who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog ang pista ni San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan. Namatay ni siya mga 78 years old, mga 3rd century ni siya nga obispo dito sa Alexandria. O siya mo'y usa sa mga nakapatinaw ug maayo sa atong doktrina nga Holy Trinity, nga ang Ginoo usa ka Dios ug tulo ka personas. Tungod niining maong baruganan, kadaghan ni siya na exile ug hapit na patyon apan ni barogid siya sa kamatuoran nga ang Ginoo usa ka Dios, tulo ka personas. Uban kaniya atong iampo ang atong kalibutan nga mutuo sa Dios nga nagkahiusa, nga aduna untay panaghiusa sa mga nasod ug sa atong katawhan, labi na dinhi sa atong nasod. Atong mga politicians magkahiusa unta o dili manag-away. Ngato sang mga benefactors and donors nga nakighiusa sa ato mga proyekto dinhi, ato sang iampo nga bubuan sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod, magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dakong mga milagro ug mga butang katingalahan atubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya ug ang uban kanila, mga Hodeo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga, nga ginganlag mga taong libre, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silag mga tao aron pag-ingon, nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios.
Tungod niini, nagubot ang mga tao ug ang mga kadakuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya, ilang gidakop sa Esteban ug gidala ngadto sa labawong hukmanan. Unya, ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangil. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangil. Bisan mga prinsipe managtigom o magtabi batok kanako, ang imong sulugon nagapalandong sa imong mga balao. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambay. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangil. Gipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong gituban. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himuang nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Ulan sila kansang kinabuhi walay kapasangil. Kuhaagikan kanako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahamutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangil. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah.
Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayon sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon didtoy ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanus-a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad hangtod ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Matag magtotoo, labi na kita, mga Katoliko, sa dinagko o sa ginagmay nga paagi, nakasinati kita og milagro. Nakasinati na mong milagro? Kana bang makaingon ka, milagro gini? Nakaana mo? Sinati. Man mo'y klaro. Naiusahay gagmay ra, nasa iba dinagko, ana, nga milagro. Kani, gihimo ni sa Ginoo, yaning gipaningkamutan nga masinati nato, aron ta motuo niya. Ang tumong sa mga milagro sa Ginoo mao ang paghimo nato nga muliwat niya. Kay kani manggong motuo ta, muliwat gid ta sa Ginoo. Tanawa ra gud sa unang pagbasa, si Esteban usama ni sa mga 7 katong kaabag or deacons nga gipili sa mga apostoles, naliwat gyud sa Ginoo. Kana bang di mahadlok silutan, di mahadlok patyon, mubarog gyud siya sa kamatuoran. Kamo og ingnon mo ron na patyon mo kun mo padayon mong simba, padayon mong simba. Og naay mo singgit diha nga panguli mo, og di mo muuli hotdon mo na mong patay, mo padayon mong simba. Oh, mga naong ninyo, ambot lang, asa ka na pa doon. Pero si Esteban, barugid siya sa kamatuoran. Mausad ang mga apostoles. Sila si San Pedro, ni barugyos kamatuoran, patay na yon. Gilansang sa cross, si Esteban, o gato ning i-pass forward ang atong unang pagbasa, gibato yun hantod, namatay. Ikaduha pag yun, nga kinaiya ni Kristo nga niliwat ang mga kato mga apostoles ba
o si kuan kaning mga magsunod sa Ginoo. Unsa may kinaiya nila? Mahigugma sa mga tao nga nagsigi og paningkamot nga sila patyon. Nahigugma sa kaaway. Kana lain na sa nang kuan. Kamo, higugma mo sa kaaway. Tuo magamo Ginoo. Nahigugma na mo ros kaaway. Tanawa. Mao na di man gani na mo higugma sa inyong bana. Igo rang nangabit. Huwagan man gani, di na mong gitagdon. Di na man gani mo higugma sa asawa. Igo rang nasuod sa pare. Gidudahan. Buwagan dayo. Kulatahon pang usahay. Mga buangon kita. Di man gyud mo higugma ng inyong mga anak, na inyo ginang anak, kusion man gyud ninyo, hapakon man gani. Mga buangon kita. Muna, ang kani mga milagro, ingos Kristo ka mo, sige mong pangita nako. Tungod kay nakasinati mo sa mga milagro, pero wa mo kasabot unsa may tumong niini. Nakinalan mo sabot gyud ta. Ikatulo, na maliwat na tas Ginoo. Ang milagro sa pagpakaon niya sa 5,000 katao, ang iyang gigamit 5 raka pan og 2 ka isda. Napakaon ang 5,000 ka mga tao. Unsa may meaning ana para ni Kristo? Maghiusa ta, maghinatagay ta, og ang dako nga problema masulbad. Kagutom, maghiusa ra gud ta. Nya inig kahiusa na nato, maghinatagay ta. Hurot wag tang nang kagutom. Di ba? Ang day mamugdoko, sige mo gana. Wa day mo makihiusa sa inyong silingan. Maobitan nang magsigog ingon kanang mga koral. Basin baya kadang imong koral naghimo na nimo nga wa na ka makighiusa sa imong silingan. Wa na ka mutan-aw sa iyang panginahanglan. Ang imo ra yung panginahanglan. Ang imo sang mga grasya nga gihatag sa Ginoo, mao man ay mga milagro, makatrabaho ka, kadako anang milagro nga moabot ka sa trabahoan niya, mauli ka sa inyo. Sige kag hanggap anang hangin nga dili ikay gabuhat, wa gid tay factory sa hangin. Oxygen noon para sa mga patyon noon. Pero hangin nga natural, milagro na na di nagikan o di gyud mahurot. Tubig, ana, di mahurot. Muna, milagro. Nya, ipaambit na. So, ipaambit. Ang imong gugma, ang imong grasya, ang imong bahandi, ayaw kurala. Ayaw kurala. Ipaambit. Kanang imong mga tanom, ipaambit na silingan. Mga kamunggay, ana, biyabas, lubi. Sa pabilaing na inyong tanom, saging, mangga, ipaambit na silingan. Magdinaw, mangkaana, na, wa na niya magsikag simba din Mao na siya gipang hingusgan ni San Atanasio. Daang Ginoo, usa ka katilingban, usa ka Dios, 3 ka personas. 3 na gani ka persona, pasabot ana, katilingban. Pero ang Dios o sa iyang katilingban, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nagkahiusa sila perfect union of nature. Nga naman, tungod sa gugma, love. Nya daghan kay nabuhat ang universe, nabuhat tungod kay naghigugmaay ning Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahimo ang universe, nahimo ang kaning ni ang mga anghel, nahimo ning mga tao nga karon ni simba apil nas Padersiano nahimo tungod ana. Nya kung maghigugmaay sa ta, magsige sa taghigugmaay, mamugna sad ang mga nindot nga mga butang para makaayos katilingban. O tanawan ni rong atong simbahan. Lingia ang palibot. Ingon ani di sa una di ay. Nya nganong na ingon ani naman Kay naghigugmaay ta, sige palit slat. Nya karon mo, sige pa magpalit. O kapalit lang yapon kay ang Ginoo wa man mohunong. Gikan atong pagsugod og himos universo hangtod karon sige gyud hatag kay ang gugma di man na mohunong.
Matod pa sa 1 Corinthians chapter 13, ang gugma mula hutay gayod. Dili gyud mohunong. Muna kanang nakigbuwag sa bana o sa asawa, mga buangon mo. Anong mohunong mga higugma? Tungod lang kay mangulata siya? Pagpakulata lang. Tungod ba kay musuyop siya? Pasuyop pa lang na. Mamatay ramang ginamadugay. Matukhang pa na. Nya higugmaa lang yapon bisag tuan nas prisuhan. Higugmaa lang yapon. Matud pang Kristo duawa lang yapon. Nya sagda og masakiton wa kay kwarta atiman na lang wa masad maingos Kristo ayuha ang masakiton atiman na lang kay mamatay ramang gina. Pero may nang mga matay tang naghigugmaay kaysa nagmamatay tang nagdinumtanay mga daw kay tastadan. Kwarta ang atong gitan-aw. Mo na iyampo ni nato atong mga kandidato, kandidatas politika nga maghigugmaay ni sila. Maghinatagay, dili magsigig kinaurasay, magsigig pinaghutay, magsigig dinautay, mga buangon. Nya mulid kuno sila sa atong katilingban. Dako kay nasod ilang pangambisyonan nga sila kuno'y muda ngadto sa kalambuan. Nya siging away. Na maingon jud ko ninyo kanang kandidato nga dili gyud mangaway mao nay butari. Labi na ginang kandidato nga mahigugmas iyang kaatbang mao nay butari. Kay mulambo kita diha. Ug kana gani sigig panaot na iksanas kanal. Oh, basura man na kanang atong hunahuna nga pirming dautan. Mao na kanang mga asawa magsigdudas bana tungod lang kay nisikit-sikit adtong mubo kay short nga silingan magsige na kagkasuko. Basura ang naas imong hunahuna dili gugma. Di ba? Kay gugma na as imong hunahuna maingon jud ka ang akong bana ba gi-share niya iyang gugma nako. Ang naka-share sa namong silingan nga mubo kay short. Nya unsa man na limpyo imong kasing-kasing. Di ba? Si Kristo mao man na tan-awa katong gakulatan ni Kristo galansang niya sa cross unsa may iyang gisulti amahan ko pasayloa sila kay wa ni masayod sa ilang gibuhat. Tan-awa limpyo kay hunahuna ni Hesus. Niya muliwat mo na. Kana palit mong slot. Karon gani nanatay mga nahalin as of yesterday niabot nag 3,159 ka slots. Pakpak ka. Kanindot ana. Pero naapay 50,841 ka slots. Unsa may mahitabo aning og mahalin ning tanan? Daghan kay mahitabo nga murag milagro. Una nanatay napalit unsa may nahimo nato ron dinhi ba? Napalit nato mga yuta. Diris Luyo, dias kilid, mga tukuranan man ni nato. Kanang atubangan ang isugdan na nato nag-develop, ka-parking na ta diha. Daghan sa tagbuhatonon diha to pay Sambag Chapel, dako-dako to ilang yuta dito, mga 1,000 sa tukapin, ato sang gibayran. Unya, gipa trabaho pag nato ang kapilya. Makuha na naani, kanini ang atong gikuan mo budget manig mga 24,500,000 ni cost ni kani mga yuta nga atong gipalit. Nya nanatay solar system na dia babaw, atong atop. Operative na po na, almost 1 month na nga-operate. 2.5 million po na. Yan, apatay to koronong kumbinto diris Loyo. Nindot kay ni, di ba? Ako nang ipakitang perspektive na naghapon. Nindot ang atong kumbintog matukod, 25 million po na. So ang total mo total nag mga 52 million. Onya, nakabayad naman tag partial, mga 12 million naman ang atong na partial. So 40 million na lay kuwang. Onyag mahalin ni ang 50,841. Kung dunay 50,841 na tag 1,000. Wala. Sobra pag 10 million. Asa man ang 10 million na to ihata, ibutang. Padayono na to panindot ng atong grounds. Napatay to koronon diyang souvenir shop. Napay dagkutanan nga nindot. Himo patag bagong CR. Ato pa ng tarungon atong koral diha kanang inner nga perimeter.
tangan ta nagnindot nga mga grills, lahos pa na ngadto sa tong dito sa karsada, to ng koralon kay napalit man nato diyang space nga 5 meters atom sa nang bayran. Nya napagitay mga entrance nga nindot kaayo nga inigabot diris mga tao makaingon sila balay ginis Ginoo. Ano bang maka dito pala sa karsada makita na nila hala simbahan din ni Padong. Karon diha ang imong makita mga saging man, mga isda. Di man simbahan, mo na mahasaylo dito. Mga baboy linapa, ay mong tanaw tiyanggihan. Eh ba simbahan sa tuwa dito. Pero butangan atong nindot kay entrance diha, nya kanang mga naninda ato na nang ipahimutang nga may isang pagkapahimutang, awa na simbahan na. Kanindot og mahuman na tanan. Perting nindotan, niyang magdungan tag pamalit rog slot, maliwat tas Ginoo sige taghatag. Mga Hunyo, wa na. Hurot na ning 50. Di man kay mo mutubay og mao na ni akong hisgutan. Hurot lagi. Hurot na lagi ni. Nya hindi ka hurot ani mga December, wa na kaning tanan akong gisgutan, wa na ni siya. Na in place na ni. Okay, moabot ning atong halin 3,159 man eh. Moabot ning mga 12,000 o bisan ganing 10,000, pwede na ta makapasugod og trabaho diri sa Loyo sa atong aning kuan, kumbinto. Di ba? Paspasin ninyo, ugma, abot ning 10,000. Abotin na diha mga construction materials. Waman mo say klaro. Ingna inyong tanang parente, inyong mga ginikanan, na mga kuan, mga anak ninyo, pabutangi, pamalitin nag-slot. Haron maliwat, tas gingano man tang palit man tag-slot ma, ang Ginoo nagsigig hatag. Yan ituong tas Ginoo, kinahanglang muliwat punta niya, magsigig itag hatag. Pila raman ang 1,000 ikumparar sa imong 5,000. Kuha ang 1,000, bilin ang 4,000. Ug naa sa kay 3,000, kuha ang 1,000, bilin ang 2,000. Ug naa kay 2,000, kuha ang 1,000, bilin ang 1,000. Di naman ka mamatay, ana. Nyag naa kay 1,000, kuha ang 1,000, bilin ang 0. Mamatay ka na? Dili. Kay ang Ginoo, muhatag nimo og 100,000. Kay iya tong i-times og 100 times ang imong gihatag. Alkansi kita na, dili gyud. Nya mo na ingos Ginoo, makasabot unta mo nining akong pagsigig hatag ninyo. Ako sa nakasabot sa kung kada nako dupa, naagyog ko'y kwartang makuha. Di sige sa kog hatag, apil na ning pagpalit og slot. Hutton gid na kog hatag. Nga naman, kahibaw man kung di jud ko mahutdan. Munang hutdo na kog hatag, kay di man ko mahutdan. Kay naaman ang tuburan. The fountain of graces, the fountain of living water, ang Ginoo, ang Holy Trinity. Di ba? Nindog lang tayo. Murag wagid mo makonvince. Sige na. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Ginoo lamang mo'y makatagbaw sa tanan atong gikinahanglan, kagutom ug kauhaw sa atong kasing-kasing. Busa mo dangop kita kaniya nga mahinulsulon ug mapaubsanon, moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan makabaton kanunay ug kalig-on sa pagtuo ug magasangyaw nga si Jesus mao ang pan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod mangita og kasulbaran alang sa mga nanginahanglan, sa mga kabus natong mga igsuon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nabugnaw diha sa ilang pagtuo, mahibalik na sa simbahan, aron sa ingon, mabuhong na sila sa pag-usab sa lawas ug dugo ni Jesus diha sa Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton, makasinati na sa may gugmaong presensya ni Kristo, diha sa ilang pagdawat sa Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom ug manggihatagong Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo diha sa pangama ni San Atanasio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sudo nga o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handumanan ni San Atanasio, ang pagpadaog sa imong kamatuoran, makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among gibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Atanasio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-iingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahmanan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a,
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo mabanhaw, si Kristo mabalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan himaya ato sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, panipamulong lamang mamayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Pag-ibig ang siyang puhukaw sa ating puso, kaluluwa ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot kanamo nga ang matuod nga pagkadiyos sa imong bugtong anak
nga gituuhan namo sa dakong kalig-on uban kang San Atanasio, maghatag kanamog kinabuhi o manalipod pinaagi niining santos nga Eucharistia, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine power. Diyos nung gahom nga makapahimog mga milagro. Nato lang buhaton, mosunod gyud ta sa kinabuhi ni Kristo. Labi na gyud sa iyang pag-antos, pagkamanggihatagon ngadto sa uban, bunga sa gubbang. So, ato ning suwayan og hatag ang atong paghigugma sa atong parokya, palit mog slot ha. Dops. Tag 1,000. Sugod ugma, palit mo bisag usa lang hangtod matapos ning buwana, nya palitin ang tanan ninyo mga mahal sa kinabuhi, mutubo dayon ang grasya. Posible ba o imposible? Posible. Ang Dios makahimo lagig milagro. Wa ginay problema niya. Ang ato rang pagtuo mo ay gikinahanglan. So ang atong florist dinhi magpadayo na kada alas 6 sa gabi nga misa. Sugod na ta gahapon nga atong iampo ang ato mga volunteer catechists ngadto sa mga kapilya nga magbalampuson ang ilang pagpaambit sa doktrina sa atong pagtuo. Ang atong mga katekista nga parokyal catechist ato sang iampo sa ilang pag-supervise niini ug ang ato mga PYCC sa ilang pagpahigayon nining atong mga Flores de Mayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us.